Maulan nga kabuntagon mga tats no. Samtang nagtaligsik diya o nagulan-ulan, nagkapi-kapi sa ta kay among habwa manggod giistapan sa kay ang buyer lagi nagpaigot-igot pod. So atong himuon mga tats, samtang nagkapi-kapi ta mo saka ta sa taas kay wala pay habwa. Kay sa kilid sa among tapad nga bangka naay naghabwa nga barilis. Syempre atong ipakita sa inyo para makita jud ninyo og unsaon paghabwa ang mga isda diri. Kanang nakakita na, pwede na dili mo tan-aw. Pero kung wala pa nakakita, tara ubani ko ninyo kay akong isa-isahon sa inyo unsaon pagkuha, unsaon pagsakwat ug saon pagputol-putol anang mga isda. Pero ang tinuod mga tats, naghabwa pod mi pero giistapan pa. Mao na nakabuylo tag video-video diha kay wala pa mi naghabwa. Atong sakaon ni bangkaa kay daghang kay nagkuha bali si tinta ni kabuok o si 20 pieces kay atong amigo gusto pod makita sa video. Kana. Tapos tago ni nga pira. Kita na ko ba? Kita ko kasi kita na ko niya. Siyempre mga tats, gusto pa siya makita kung unsa iyang trabaho. Mo nang ato po ipakita, dili na to ang ikadalo ning mga ingani, video lang ni. Pero ang kalipay sa tao mga tats, sobra-sobra pa ang balik sa imo ana nga pasalamat. Mo na mata si ilan nagisugdan ng paghabwa sa barilis diya kay ako di medyo nako nakaya kay dili po nako na trabaho. Sila ang makakaya mo habwa ana kay makusgan isla kanang mga 100 kilos na ilimugmog lang na silang lawas na. Kulang pa na sila ha. Kana da mga tawhana anad na sa mga bugat nga trabaho. Kung hinay kag tuhod diya og gakurog-kurog na mahulog jud ka apil ang isda. Imagine nimo sobra gatos nga isda bugat pa si imong lawas isihon na nagsakwat. Mao nang anad na sila mga tats kay nganuman mao na ilang ginapakaon silang pamilya og ilang panginabuhi. Pero ako mga tats di jud ko magsilbi ana, kurog-kurog jud akong tuhod ana. Mao nang di jud ko magpasalig ana. Kung gustohon jud ako mosulod ang trabaho kaya gud kay makaila man ako na tan-aw go no giisi na pagsakwat ang barilis na nakabutas pa jud na mulatay pa jud ang bangka nga galutaw-lutaw nga galiyok-liyok ang mga tulay mga tats. Mao nang di jud ako na makaya kay nganuman kakurog-kurog jud. Mao na walay pagagmayay diri o padagko ay basta kusgan ka mo sakwat mga tats, kusgan ka mo bira ana. Hala trabaho jud ani kay ingani ang ilang panginabuhi o pangwarta diri. Sanay na sila mga tats kay bisan unsaon na to ingon nga ayaw na kay di makaya na kulang man sila. Pagkahuman mga tats ipot lang nag-ikog no og pagkatod-tod ang ulo na pod kay ingana man ang liplipan o marang. Lahi magud nagpresyo ang ikog ug ulo. Di para sa barilis mga tats nga pagtimbang dala na ikog ug ulo. Dito na lang napotlon kung padulong na sa eroplano or ikargag eroplano kay i-export man gud kanang liplipan diri ra na siya. Mga tats balik ta sa bangsihan kay namata diri nag-war. Maghabwa na mi. Mao jud niya akong trabaho mga tats. Kung na ako'y bulinaw dito ko sa pikas, kung wala ko'y bulinaw dito o tulay, diri ko sa bangsihan. Mao ning pino ra jud ako makaya katumadlag ko di mo kadaw gato. Tanaw akong trabaho mga tats. Oh, di ba? Simple lang kaayo. Ingana akong diskarte mga tas ug akong ginapakaon sa pamilya dira na ako ginakuha tanan. Unya mo lang sa to, iliyog na lang tag share dia para kakita pod ang uban. Thanks.